ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayong iampo nga ang tanang katawhan labi na ang atong mga leaders mo hatag og pagpaubos o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga mao gyud ang atong hari og nagdaa sa atong kaugmaon. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga mahatagan sa ilang mga grasyang ikinahanglan, sukli sa ilang pagkamanggihatagon labi na sa nagsigig pamalit sa atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluhi-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama ug giingnan nila siya, tigulang ka na ug ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang, busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila, kundili ako kay dili man sila buot nga ako maoy maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki ug himuon niya sila nga tigmaniho sa iyang mga karwahe ug mga sundalo nga magkabayo ug maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siya mga komandante sa linibo ka sundalo ug sa tagkaliman ug ang uban magdaro ug mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babayi himuon niyang mga kusinera ug mga panadera ug tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan ug kaulibuhan
ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayod niya ang usa sa napulo ka bahin sa inyong trigo ug bino, ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon, ug ang labing tambok sa inyong kahayupan, ug gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang ikapulo sa inyong kahayupan, ug kamo iyang ulipnon, ug niadtong mga adlaw manghila kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel ug sila miingon kaniya, gusto kami hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kami hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gisugilon niya sa Ginoo kining tanan. Ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga nakaila sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong naong, o Ginoo nagalakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among taming, ug siya ang balaan sa Israel, ang among hari. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Awitan ka ang Ginoong Jesus.
Mana kaninyo manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao ug tungod niini wala na luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Jesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto og nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon, hain may masayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon ba bangon dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao o gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong salmo nag-ingon sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naunsay kaayuhan nga imong nadawat gahapon. Kay kaning pulong nga sa kanunay pasabot kada adlaw naagi tay madawat nga kaayuhan. Usahay lang nagsubra ang atong pangandoy sa ubang mga kaayuhan nga ato ng kaugalingong gusto, pero dili na nato makita nga naa gid ay kaayuhan nga gihatag ang Ginoo kada gid adlaw. Katingalahan pagyud kaayo ang ubang kaayuhan. Kana lang makatuog ka. Di ba maayo man ang makatuog, no? Nakapasalamat ka inigmata nimo. Congratulations. Yawa ka maghuna-huna. Kinsa may nag-atiman nimo samtang natuog ka. Kinsa may naghatag og lihok sa imong heart, nag-circulate imong dugo,
nag-function imong lungs. Kinsay gahimo ana? Tao? Imong bana? Imong asawa? Imong ginikanan? Wow, nangatuog sa to sila. Nya usahay ang ato ra gyud hunahuna, Ginoo, ang akong utang, Ginoo, ang akong bayronon, Ginoo, ang tuition sa akong mga anak, Ginoo, ang akong sakit nganong wa pa man ni maayo. Kutob ra kita diha. Nya di ta kapasalamat pinaagi sa pag-awit sa kinasing-kasing sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo. Mo na nahitabo diri sa unang pagbasa. Ang mga tao gusto gid silang naa sila'y hari. Nya si Samuel ingon siya dili palagi gusto ang Ginoo nga butangan mog hari. Mo gusto gid mig hari, gusto ming maparihaan ang ubang mga kuan diha nasod nga naay hari. Gihingnang Samuel, mamugos gani mong pangayog hari, mao ni mohatag ninyog daghang kasakit. Himuon mong ulipon, pahimuslan mo, kuhaon niya ang inyong mga abot, ang inyong mga income, hasta inyong mga anak, himuong ulipon. Ingon sila, bahala na, basta na alang kin may hari. Di ba naman na yung anak, no? Ayaw sag panguyab day, kay high school pa ka. Bahala na, basta na uyab. Unahan ko na uyab, wapo kasway na uyab. Ngina yung uyab. Di palagi gusto ang Ginoo nga manguyab ka. Kay danghag pa kay kagnaong. Nindot ko na ako'y uyab. Makauyab itag manuyupay. Hindi. Luspad lagi. Di ka mo luspad nga. Wa manay break ang manuyupay. Kauyab itag palahubog kay istanan. Nabuntis, wa katiwas. Hilak-hilak. Ano, tugot manis Ginoo ang gitagaan kong uyab nga ingunan ni. Tagaag uyab ingon ani ikaw may namugos. Karon unsaon man nato pagsiguro nga ang Ginoo gusto na gyud nga mao ni mahitabo nimo. Unsaon man kanus aman ta makasiguro nga ang Ginoo gusto nga naatay hari, nga ang Ginoo gusto nga mao ni ang atong buhaton. Kibaw mo? Gitawag ni siya og discernment of the will of God. Discernment, ang pagtino sa kabubuton sa Ginoo. Samot na mong wakasabutan ang pagtino. Unsa man ang pagtino? Pagsiguro. Mo na gaan-gaan nga term. Ang pagsiguro nga mauna ni ang kabubuton sa Ginoo. Kibaw mo? Kibaw? Ako galisod sa kuanay, pero kami gitudluan man mi ana kay dito lagi mi sa seminaryo amo man ginang sigurohon nga gitawag mis Ginoo aning among bukasyon. Kay kun di katawgon sa Ginoo aning bukasyon sa pagkapari, maordinahan ta, magsige ra gitag pangandoy nga maminyo unta. Mao na karon anay mga proposal nga kinahanglang himuong optional ang silibasi namong mga Katoliko, Roman Catholic priests. Himuon ang optional. Nigimok na sana. Ako, estudyante pa ko seminaryo, diha na sanang maong isyo ng mga proposal. Nya karon gipropose na san. Sige kog hikap sa kong hawak kasakit na masahawak na ako. Pananglitag ma-optional. Nya naagi mo tubay na ako. Kaya pa ba kaha? Nagalisod naman ko magsige naman kong tuyhad-tuyhad iniglakaw na ko pastilan wa man sa nay kapuslanan sa akong side wala nay kapuslanan tingali ning optional silibasi kay mura mag sa isinta na pero naay gasigig propose ana kinsa man ang gasigig propose ang kanabang taong wa gyud ka pamalandong wa gyud ka siguro nga himuon baka kong Roman Catholic priests or dili ana. Kung gusto kang magminyo, dito ka sa laing sikta, malangit ramang yapon ka. Anglican, adto ka sa kaning Orthodox. Gusto ka, anak ka sa Aglipay o guban pang mga relihiyon. Makapalangit ng yapon na. Discern. Well, o gani ka sa Roman Catholic Church,
O di man magminyo, siguro nga. Di ka gustong magminyo. Ako sa una, ako magitong gibuwagan akong uyab. Nakaroon noon, na musod maginasunahon na may pagwa, kumudayon din hida. Man sad. Pero unsaon man pagsiguro, nga mao ni gustos Ginoo, musalig ta sa atong pagtuo. Una, balansihon gyud ang tulo ka gitawag man ninako og kani ba kaning atong kamera naman ay tulo ka tiil, no? Gitawag nag-triad, mag-camping misona, maghimo gani kag mga kanang butanganan, lungagan, uban pa himo kag triad, sugang, sinugang. Mao na ang ato sang Holy Trinity, tulo sad sila ka buok, the triad of persons. Kay naagi diha ang kalig-on basta magkasinabot ning tulo. Mao bitan ang inig alsa natog butang. 1, 2, 3 lagi na kotob hasta inig picture 1, 2, 3 smile ana kay importante kay nang tulo o para nako do natay tulo ka tawgon ba ni natog faculty or aspeto sa atong pagkatao nga maoy muhatag nato og kanabang inspiration to act nga mulihok ta tungod aning tulo. Unsa man ning tulo? Ang atong rason, ang atong emosyon, o ang atong pagtuo. So faith, reason, and emotion. Kinahanglan magbalanse ni sila. Mag-agree na ganing tulo, ang imong pagbati, ang imong rason, o ang imong pagtuo, sinabot na gina sila, wa na'y magsigig reklamo diha, kana mauna na'y will of God. Tagaan ta mong sample, ingon, magminyo, dili. Imong rason, muingon dayon, na nakay trabaho. Ingon, dili pa. High school pa man ko. Wrong. Imong emosyon, sus, gagibok-gibok, kalami na yung igakos, kalami na yung idog. Okay kayong emosyon. Check. Faith. Mao ba ni makapalambo sa imong pagtuo? Makapaduol ba ni nimos Ginoo? Isa muragwa, kaya di man sa kay ko hinimbahon. Wrong ang duha. Wrong ang reason. Wrong ang faith. Ang emosyon ray awas-awas. Ang sama na, maayo na nga desisyon o dili? Dili. Sige, manguyab ko Lord, dili. Manguyab. Second year high school pa man ka. Unsa may imong reason nga manguyab ka? Ang akong emosyon na in love na. Unya, kuha naman sa ko, kana ganing teenager naman ko. Manguyab na ko. Yan, unsa may imong buhaton inig panguyab nimo, kaniman nimo imo sulti. Ay, kuan mangunagod kanang panguyab, igo ra man ang magtan-aw-tan-aw, storya-storya, holding hands, ana. Nya dili lang gid may mag-sex kay bawal man na siya, kay bawo man ko ana. I know that nga sala gid na siya. Ni balanse na ang imong reason ngadto sa imong faith nga sala na, dili na maayo. Nya magkuyog mig panimba, ora na among date na mo serve mi sa church, di mi mosakay anang motor nga way lisensya, nya di mi mosuot sa hagunoyan, og naa ka ana panguyab bisag second year high school pa ka. Ngano man ang imong reason ug ang imong faith ug ang imong emosyon nagkasinabot. Sakto ba dili? Manganak pa mi Lord, dili na. Pila naman inyong anak? 5. Unsa imong trabaho? Housewife. Imong bana? Panday. Ang ngayon pa, dili na. Reason, di na pwede. Ang imong emosyon siya,
nindot magyudog-dog, Lord, oy, once a week lang god, ana. Narago na stupad nako, ana, nyo, saon man gyud, lami man gyud kay na, bisag pari, lamian man ana. O, ana, mao na emosyon. Oo, sakto man sad. Pero ang imong reason, ingon, ayaw na. Unsa may buhaton? Moingon dayon ka, magkondom lang oy, magpills lang, or magpalaygit lang ko, magayudi lang ko. Moingon dayon ang imong reason, moingon dayon imong faith, oy, bawal na ha, dili na gusto ang Ginoo ana, kay imo nang gipugngan ang kabubutos Ginoo. Nya moingon din imong reason, unsa ka fasting and abstinence na lang. Ana, ay naaman ay safe period ang kanang dili fertile ang babay, maulan na atong i-timing sa pastilan sa danaw, kadiyot ra man na kausa ka buwan sa mo na gitawag fasting and abstinence. Nya makapaduol na nimo sa Ginoo, kay niingon man ang Ginoo, take up your cross and follow me. Magkasinabot din mo ana, mao day na inyong sundon. Unyag mamabdos gyud, this is the will of God. Di ba? Ginay manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, masaligo natong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong panginahanglan. Sayod kita sa iyang kamanggihatagon o kamaluluyon. Muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa simbahan diha sa iyang pagtuman sa misyon ni Kristo, sa pagsangyaw o kapasayloan sa mga sala ngadto sa tanan nga nangita sa kaluoy sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ipalambo nato ang kalinaw diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, pinaagi sa atong pagkaandam nga mupasaylo o kalimtan ang nangaging mga kalapasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga andam kitang magdala kang Kristo, ilabi na ngadto kanila, kansang kinabuhi na hugno tungod sa masakit nga mga kahimtang, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos, padayong mulaong ug mosalig sa Dios, nga nagtinguha og kaayuhan alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, pagmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihata og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang atong nihalin nga mga kaigsuunan, makaangkon sa kapuno sa kinabuhi didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Langitong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatagos sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini, mutubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangamuyo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo,
ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kadamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumukhang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kinimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang guma sa Diyos alang kanimo. Pinabuhi giulan aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan, sa tawag ipapas, pasailog ugma, ihatag sa Diyos. Tul kaniya, kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawan ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Hinaut, Ginoo, imong pamatihon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa Diyos nung kaayuhan. Diyos nun nga gahom. Apan mulihok rani kung ato gyong himuon ang atong kaugalingon nga matuuhon ug magsunod sa iyang kabubuton. Balansihon nato kanunay ang atong rason, ang atong emosyon ug ang atong pagtuo. Salamat sa misunod sa kabubuton sa Ginoo nga mo suporta dinis atong simbahan, pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF-DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natayhalin nga niabot og 7,473, anaapay 52,527 ka slots nga available.
Nya ang ato sad nga special slot nga Healing Joy of Santo Niño or HGSN na nasa tayhalin nga 2,061 ka slots na apay 17,939 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kutobra ni karong February 3. Unya, mao to akong ipahibalo pagbalik nga ang akong personal account sa Land Bank kadtong kining 0146120687 dili na ni pwedeng magamit para sa pagpadalag kwarta dinhi sa atong simbahan kay na findings na ni sa AMLA dito sa Land Bank. So ako na tingali ning i-close ang atong available nga bank account kining among joint account nga mo si atong gigamit as parish account, bank account ang 408-2000-165. Mao na ni ang atong gamiton kung magpadala mo through Land Bank, pero ang akong Metro Bank account available gihapon. Naay nihangyo nako sa pagpahibalo sa dinhis katawhan ang mga sisters, mga madre sa Pious Disciple of the Divine Master or PDDM tungod sa ilang 100 years nga celebration 1924 to 2024. Gitagaan sila og kaning Holy Door sa atong simbahan sa tibuok nilang mga simbahan dinhi sa or centers dinhi sa Pilipinas. Plenary indulgence ang atong madawat kung mosulod ta sa ilang mga pultahan. Ang Holy Doors dinhi sa ato sa Cebu kanang duol sa Capitol Parish, kilid sa Capitol Parish, og ang dito sa Manila, Luzon, Antipolo, og sa Davao, nasa sila sa Davao nga center. So kinsa ninyo ang mupahimulos nining atong plenary indulgence nga makuha, bisita mo sa Adoration Chapel sa PDDM dinha sa Capitol Parish or dito somewhere in Davao or sa Antipolo. Kutobra ni karong March 25. No, ning gipahibaw sa mga madre kaya aron mapahimosla nato ang pagbisita o pagdawat ining plenary indulgence. Ang atong pista dinhi sa Santo Niño February 3 nya na magsugod ta sa January 25 sa atong nobinaryo o sa motorcade. Ato pang gi-finalize ang program o ang schedule. Nya naa sa Tagyapoy Chapel, Sinolog, competitions o sa atong barangay level. Mo na nadugang karong tuigan. Mo na pamalit mo sa slots kay para makahatag-tag mga bugas ngadto sa atong mga around 1,000 families nga mga pobre kaayo, category D, niya makatabang sa tas mga kapilya, pinaagi sa atong mga contest para i-repair nila sa kapilya, magpalambo sa ilang kapilya, niya makatabang sa tang magkahiusa ang atong mga barangay, pinaagi sa ilang pagsuportahay sa pagsayaw sa sinolog o pagdebosyon ni Santo Niño. Kining tanan atong gibuhat aron pagpalambo sa atong simbahan. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang
Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimbahon